So guys, na namin daris Nicole guys, nakita ko lansunis, sus na ikag majugos lansunis ganiha nga gipost ni Sis Marpy. So ato ning tilawan guys, sarang mahala day guys, 55 1/4 Ginoo ko. So matilaw laman jud ko guys na ni bisag 1/4 ra guys, ma ibsan laman niya hang naglaway nga kuan guys, kay paborito jud na ning lansunis. Daday tindiro nga gwapo nga ngising-ngisi. Ngising-ngisi po ning tindiro ha oh. Para mahala ra bakado na ijahang lansunis. So atong tilawan guys, bisag 1/4 ra. Grabe mahala day guys. Agwan tahon lang ang kamahala. Agwan tahon lang jud ni guys. Agwan tahon. Shout out day ko sa kuan din yo. Sa tindero. Na ako dari sa bahay guys, ja babanas ni Nicole. Namalit ni og kanang pang spaghettihon. Nga mamay dyan giingon guys nga mag spaghetti economy nag birthday niya, spaghetti ra kuno. Mga bata ra pakanon ni dya. So di aga mo mga pinalit guys. Diya kay nakaagi man kuog. Tira, nakaagis kog mais nga sweet corn. Tupin sa kuno ka rin nak kung sa'yo ipakita natin. Diya, barato na kadto siya guys kay mupalit kag tibok nga ingani sa kabuk nga ni 50 pesos kanang gideng agna. Diya kanina may nagmotor tulo 50. Diya dagko pa din na ah. So haning ding agno diya guys, mga untahan diya. Diya salamat kay Kado sa kuana ni guys. Si Sis Tunit. So ija ni guys, si Sis Tunit katong pa-surprise na hog. To anniversary dyan naman si sobrang gamay si Nicole. Ija man ni among ipamalit og kuan. Ipamalit namo og among lutuonon nag kuan guys, spaghetti. Ija namalit ko og dagkado nga ni karong di na ko magsigig palit-palit arang mahala magud dari guys, magpalit-palit ka ng mga sashi bitaw dari tag 20 na sa una tag 15 man palit na lang jud kog dako just niagi guys ni palit man ko og kuan suka wala mo ko mo ketchup kay mahilig ni sila mag sausaw ketchup. Nga 2 ka kilo nga spaghettihon. So ang ipakita ninyo tanan guys. Grabe yung mahala ka jud mga palitunin. Mo ni among na palit nga beer brand ra og kani palit ko kuan guys, nakakita ko og tikoy na. Paborito man ng tikoy. Ang price anis tanan guys, arang gamajar ha. Kuan na ni 1,500 na kapin. Grabe mahala jud ka guys. Palit po kong iodized salt. Nakaripan si Tunon. Nja. Kani. Ito mga palit nagsidaan guys. Kaya nas kristal mo. Abutron. Palit po kong pang sanggalat. Paminta. Nanimalit ko og panghalo sa spaghetti sauce. Ano siya guys, upat nja condens ani angels bap. So maura ni guys, maura ni siya tanan namong napalit. So kuha na siya na 1,300 di ay guys, ay 1,300 1,651. So maura na karong gamajara. Siyempre mahala din sa tanan guys ang kuan ang mga palitin. Nga lipalit pud mi og kanang kanina katol. Kang uso ka dari ag dinggi karon. Uso ag dinggi na malit si Nicole og katol na kay ag dinggi grabing kuha na karon dari sa damagiti kuno pud daghan. Ja kada mamalit mi guys, di mi kawad daw ni ngani kay hugas sa plato. Ja sabon panglaba Ariel ang gipalit guys. Duha ka
dosina nga Ariel. So duha ka dosina ang gipalit guys kay grabe may og labhonon sporo kay inhudtan may ugas. Gipalit ko siya og chichirya piatos duha ka buok. Kay tagsa kuno sila sa kristal. Nagahapon ni guys sweet corn. So mga tanan guys gihatag na ni 100. Kay tulo 50 man jay jang gipakapinan. Kay nay na maligya og so day guys, kita day ko kay ni gilaway man jud ko sa lansunis guys. Bahala garang ko ana guys. Kay gwanta laman jud dahog. Pero ko ara hinunis ja 55 pesos. Kay ara jud ni sa sis Mar P ko nagbus ganiha guys da naglaway man ko kay ting lansunis dayron. Da tamis di ka dun sa hang gitilawan nagtilaw ko sampol didto. So mao ni tanan guys, salamat sa mga grasya nga inyong gi-share namo. Hinja ang ginuray mo kay bawo mo bawas ninyo sa inyong mga gi-share nga blessing. Hi guys, ako dari kalingkod-lingkod guys kay nga dungag ko og kanang mais. So nakapait kog mais dito guys kanang 3 tulo 50 sa murag last naman ni jang baligya to diyan na maghihatag to 100 murag siya man siguro ay ano ka buok. Mawalo ka buok ipakapinan din ni ja og duha kay tulo 50 man kuno ja ang dungagon guys kay sweet corn kuno to daghang naong guys ana kuha ni kay ara inita kan ganiha guys naglibot ko sa mga sagbot adto alam ko mag-video kay lubat ang cellphone ja habang nagtak-an ko sa ang mais ja karon guys kay nalas kristal dari mangaon meron og mais ja mag-istorya ta guys sa kahang tubagon ko ng gi vlog ni Ate Prudili sa gahapon nga ako na sa piano kapri. So kung paminawon guys kay paminawan ninyo guys kay gusay tinuod. So ngaon mi og mais. Hey guys, saluto naghang mais guys ninja. Nas kristal ngaon mi ninja. Man hang ipalit kaniha sa lungsod kay nga tulog ni Miss Nicole. Kani palit lagi mig para spaghettihon ninja. Karon guys sa ditong may nangutana nga kato sa vlog ni Ate Flor de Lisa. So tinuod to guys nga isang 19 na to. Murag 1997. So dugay na kado to. Diya guys, wa man inahon na vlog nin John sa zaman to ining kuan ka lagi kay kana lagi siyang magsigilig lagi sa kanang damgo-damgo. Pero ako guys panagsara jud ko mga mga damgo-damgo. Kanang mga damgo-damgo mga iyana panagsara jud ko nga magdamgo-damgo mga usay magdamgo naman ko pero nagkabuntag makalimot naman ko di jud na ma-memorize banda ditong iklaro tong ijahang pag-ingan tinuod jud to nga nasaniban ko og kapri. So katong kapri guys di ko ako'y mo gawas ako'y mangita sa kapri di to mao guys ang ngani jud pag-istorya mo kalitra ko og kanang kusgan sa nga tanan. So katong kay bawo mo jud to bisig makakita to daning nay mga matanaod sa ang ati sa Muntinlupa kay mo tan-aw mo din sa vlog kanang diura man sila kanang chowking katong mga nagtrabaho sa chowking kay arang guys kanang mga dagdag atong tao di nila ko kaya kay grabing ka kusgan. So ang start jud ani guys before ko ni ngadtog Manila nagtrabaho na ko sa Hagna. So nabali man to ang pagkaingon ni ate una nasaniban ako sa Hagna Bohol kanang trabaho ko dito sa kanang Unduisi hardware di ako nagtrabaho sa daghan magadto dito guys nga kanang mga punuan bitaw kanang mga dakit nga na mga punuan og manggan sa mahilig man ko guys nagkamudto nga wala ko ibuhat magdakog radyo adto ko sa punuan sa dakit maghigda-higda. So dito ko na una nga kanang ang pangdakpon tong mga langgam ang kanang buhion jang ibang butang sa ang kulungon ba ang mga langgam danay buntag nga nay kanang nagtrapo ko sa ilahang tiris ang mga langgam mo doon na sila naho kanang matingha jud ko ba kay mo doon kanang di sila mo kuan din mo hup sila naho ba nga na. So ang gipangdakop tong mga langgam so ang gikulong to pagkagabi nagdamgo ko na ibaji nga arang putik sinina nga niingon sila nga pabuhian to ang langgam. So one ha buhi ja timing man pud guys nga agamong amo nagpiknik tong adlaw. So niuban ko nagpiknik sila nang aligog dagat
kuan ha napakaon naglanggam, so namatay. So pagkagabi gituok ko. So tinuod na guys ha, gituok ko sa katong baji nga kanang pabuhian ng tato nako tong langgam. Diya mo tong gituok ko ni guys, matong murag mo aksyon naglisagtek mo na ko gang kasaniban ako ingana diya kay mahadlok na ko ni kay diyan lang kong gituok. Diya mo tong pagkagabi, pagkasunod adlong pagkagabi na pod, natoy laki niingon nga kapalit kuno sa katong namatay nga langgam, ako kuno may kapalit. So matinga na po to among kauban guys, kay tinuod man kay mangidamgo man to ang mga kauban na sa kay gilain malagi mi ganang bay. Matinga to sila kay kanang musagit lang kog kalit ba nga na kay masaniban lagi ko kanang kasgana sa tanan, ja tabangan ako nila. Ja kanto guys, ang tambal ato nila gidako nila sa simbahan diya sa Hagna. So kuan ko pare, kuan ko gipapangadji ko nga na nya gibindisyonan ko pare nga na mortong naulian ko matong pauli ko sa buho ay sa Alicia gihatod pa jud ko dito sa driver mo to natinga po tong driver kay mura ganang naa jud ning iba namo tong kapre. So ate Flor de Lis nga gibubuan kog ihi wa ko bubuhi guys, gipainom kog ihi ni tatay. So gipainom ko atong ihi wa ko bubuhi. So nakainom jud kog ihi. So kay bawo jud na sa tay nga gipainom kog ihi atong tayma. Kay aron ni ko mugawas kuno tong espiritu sang lawas kay kasgan na ko kadto ko kanang manglaba ko dito mukalit naman kog panguan kay mahadlok na ko anang kapre. So murag wala ato guys, ning balik na kog Manila, ay ning ato na kog Manila. So mga pila ka year na pud to nag kauban mis ate sa kanang kumpanya mato nga nagpanguli na mo nga na malit mami ano mga pre tinuod man to guys nga pag-agi na mo to na apoy langgam na pud basta langgam jud guys. Mato ang langgam aha na pang gidakop pero wala na madakpi. Matong pagasunod adlaw na nay ni pakita na hang arang dagko ang kamot kay kanang ninaon ko sa bintana kay na mo toy bintana nila sa ate maghigda ko ato ra may maghigdas ka nang murag sa gra may magkaban kay bahin ni sa ate sa una radyo tong ka kuan kanang murag gibuldos ra ba niya mga kahoy nga kuan murag tawan ba. Diya mukalit ra jud gay kamot nga kunang birahon ko ba diyan kamot arang ka balhibuon. Matong makakita na ko sa bintana nga naa na si Diya murag mo kuan ako guys kanang murag musuda siguro sa espiritu kanang murag bahadlok na ko nga na. Matong nagkakuan mo kuan ako kanang kasgana sa tanan kanang di agang naong di na kuno parang ako di na kanang mata murag nang lisik na nga na murag lahi na jud kuno di na ako ba nga nang puwa na kadyo kog mata nga na murag di na jud kuno ako ang mayong mga tao dito ba nga mutan hala kanang ug maulian ako guys kay murag magkanang manakit na malang kalawasan kay murag daghan ako mga lagum-lagum sa ilang mga hinawiran kanang ang panghawiran di ko nila kay kanang kasgan jud kuno ko sa tanan nga di jud kuno ka sa sobras ka kasgan mo nang inagmaulian ako sakit na kadto ang mga lawas kay murag sa ilang mga hinawiran ba nga na yung na unsa day ko nga na tulisur halam istorya sila nga na magkagrang kasgan nimo sa imong mata nang lisik na karang arang na kadlikon nga na matong gidana pud ko nilas katong may mananambal nga kanang gikuan li kuno ko nang musanib lay kuno tong espiritu na ho nga na kay matong ipapangaji pa kuan ko mga pangaji nga na kasi una mo guys di jud ko yung tisimba ko di ko yung kanang mangaji nga na mato siguro na dali ra ko kuan atong time kuan ang mga laing espiritu pero kato tinuod dito guys nga naadyo ingana nga kanang diuwon kag mga ingana bitaw. Diyan gatong giingon ni ate nga mugawas ko, di ko kahibaw guys nga mugawas ko. Kanang matingaan na lamang ko nga nagbukas ang mata, na anak kong punuan sa dakang akasya. Akasya to di to kuan ate kanang di to sigurilyas. Akasya nga dako kadto kanang di magakes. Wala matinga ang mga silingan nila dadto kay nganong ang sagiin sa pagsaka sa ibabaw sa lubi ay labi. Akasya nganong na ako sa ibabaw. So di ko wa ko kaybaw guys nga na ako dito nganong nisa ko basta inagmata laman hang naanak ko dadto. Wa ko kaybaw min ko insi wa ko kaybaw ansing sa hana pagsaka mo to natinga sila nganong naanak ko dito sa ibabaw. Da arang dako ato kadto akasya kanang di jud magakes nga akasya. Nya sa man pagkasaka dadto nga matingali gid sa hana pagsaka natong akasya nga arang dako Unsa guys kay ijalay kong bitbiton kay arang kadakong tao arang kabang balibuon sa tanan nga itemon arang kadakong isang tao niya kamot para mandaan dai sa igor ako niyang bitbiton nga na makaagi na ko sa bintana so babitbit ra jud ko niya kay arang gamaja na igor siguro ko ning inaon niya guys arang kadakong tao jud
Wanang tinuod na nga makita na si sa mahadlok ko. Pero katong giistorya ni ate nga ning angay ko di tumao guys. Ang kapri may ning angay na kanang matingara naman ko nga inagmata na na anak ko dadto. So tinuod din na guys kay sa buhol pod matingalan ko ngano niabot na ko dito sa bungtod sa amo ang likod sa tapos na pasignalan nila si Lorami. Oh tinuod din na. Matingalan ko inang mabuka nagang mahala. Oh, nakaabot naman ko dani nga nang maglingkod ako sa punuan sa kahoy ba murag na gidadyo ko niya dito ba nga na wa ko kay baw nga gawas ba ko nga na siguro sa atin nakaingon siya nga mo gawas ko pero wa ko mo gawas guys murag natingana naman ko nga nganong na ako sa gawas wala nganong na amo ko dani so makirat ko nga na guys maulian ako nganong na ako niabot ko dadtong lugar ha jama to nga guys nga manggidamgo na sila nga nga pakasalan lagi ko jama ko lagi mahadlek lagi ko nga kanang di jud ko dadtong tungana kay kahadleng ka jud naong kanang itimon ka doon sa nga pagbalibuon nga na ang pagkaistorya lang ni ate di mao to kay ako may mugawas so di ko mugawas jud guys kanang matingana lagi ko ang usbon matingana lagi ko nganong naa ko si babaw sa punuan sa kahoy mo din yung kuan kay murag gamay ra kaadto ko ni guys nga ijang bitbiton ipaagis bintana so nagtuo siguro sa ate nga ako mo bangon mo agi bintana so di ko mo bangon guys so ano ko kay bawo na kasi ang gibuhat basta nagmata na nga anak ko dadtong lugar. Jamo to giingon sa na guys nakinimdum jud ko ningon tong kapre nga ubanon ko ni Ija kong pakasalan. Tinuod din na guys nga magpakasal lami. Ja night time nga natugra ko pero kanang murag didto ko silang palasyo nga arang kanindot sa nga tanan. Matong gabi nga kanang mayon kong ate nga dadun na lagi ko nga na matong si ate ningon sa nga ako sa nibi kay arong makaibaw ko sa matong ning kuan jud niya guys ang kapre ning kontra jud niya. Kay ugwa pa dul guys nga katong mananambal nga kanang nasa gilibong sa ang likod nga murag krus naman sige kuan sa akong likod ay nga anang gilibong nga para di kuno di na ko maduhan guys mo tuod jud ko mga naingana jud sa kuwang jud ka sa mga pag-ampo sa Ginoo. So katong time gikuha lagi kong tatay kami dos ali gikuha naming Ginoo. Katungod yung time guys grabe kung si tatay di yung pasultion gihuktan miss barko kay pag sakay na mas barko murag iunos jud taman ang barko kanang murag unos jud ba kanang ang murag last murag katapusan na jud damo ba kanang gihuktan lagi minsan nitong among kauban nga tagaliti yun sa nga na naman ni huktan ni hang duha ka anak kay ug kuno jud kuno madzabotong barko mag-uban ra gihapon kuno Miss Ali so mo jud na pinakatinuod guys gihuktan mi diyan ni putong among nakasakay nung adyo lagi na huktinong kay insaon naman nila paglangoy ug huktan na nimo so gihuktan jud mi kay ang mga tao dito guys nagluhod-luhod na jud tama nagluhod-luhod nga kanang di intaan ni nga na among barko nga among gisakdan kay murag ahon-ahon na jud to guys murag nisunod na tong kapling nga arang kay nganong giunos mig nga tong ka grabe so maka kita ma jud ali kay bawo jud ali nga giunos mi sa among gisakdan nga barko nga kay sa una guys so di pa may manak wa pa may mga eroplano sa unang time gikuha min tatay so barko pa mi among gisakdan dadto katong mga super sa tong mga barko basta mga super ferry bato basta yung mga barko sa unang musakdanan guys nga mga tumig Manila magbarko kami so mao to guys ang pinakatinuod so ahalang pang gistorya ninyo guys kay tinuod jud na nga nga nasaniban ko so katong nag ninjo na ko guys murag wa na pero karon guys makakita gihapon ko bisag diri sa amo makakita ko guys murag bago pa ko diri guys makakita ko dari nga nay naka long sleeve nga laki niya magtustos na diri pero adyo silang inan nga naadji nagpuzo dari mato yung hambana nga naadjud kay dako kuno punuan kuno ko dari manang pagbago pa na dari makakita jud ko nga wala pero gi ampo lang jud na guys nga pero kada sila mga amigo mo po na basta imong amiguhon unto guys ang istorya kanang ahalang po nung klaro lang po ito na guys ang vlog ni Ate Flor de Lisa kay tinagad to jabaro to guys ang video ron sa hi bye nak bye see you next vlog ja magkaan sa may og mais love you all agamping